Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021. Sir, may buntag kanimo. Oh, may buntag, sir. Unsay pangalan? Mayulito Jula. Mayulito Jula. Kasama ang Mayulito. Ikaw sa imong pamilya unsa inyo ang gipaminaw nga estasyonan sa Davao? RMM, DXDC. DXDC. Ayan, di basta-basta ha. Pasko man karon, hapit na maging Pasko kasama ang Mayulito. Unsa imong mga gihimo karon nga pagpangandam labi na pag-abot sa handaan karong 20 pizza 25. Bisag unsa lang basta kay nay mahimo nga gamay. Nay gamay, no? Oo. Importante sa Pasko na agi handa para sa pamilya. Oo, sir. Ayan. So, gusto ba ka nga ang DXDC na mo ay musagot sa imong pang Noche Buena? Oh, gusto kayo, sir. Ayan, di basta-basta. Atong kaon mga kasama ito ang Noche Buena. Ato ang itunol ni Ara. Okay, dawata. Salamat. Ang atong Noche Buena. Ops, napayusa. Kini nga to ang wine. Non-alcoholic wine na siya. Pwede kang misis, pwede sa mga anak. Salamat sa DXDC. Oh, akong mga silingan, paminaw pod mo DXDC aron na amoy madawat nga gift sa pangpasko. Ayan. Okay, salamat kay kasamang Mayulito sa pagpabiraw sa DXDC o advance Merry Christmas kadimog sa imong pamilya. O kauban na to si Radyo Man ay Miginita, Radyo Man Joel Viray, Tatak, Arimen. Radio Regalo sa Pasko 2021. Radyo Regalo sa Pasko 2021.